and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done too. I know you did it with him. Busa, gusto kong buhaton mo usab diri nako. Ang gibuhat nimo ngadto ni Cesar ibabaw sa kama. Harold, gikapoy ko. Sa biyahe? Oo ba niya? Harold, Don't tell me. Nga nagpatunto ka na sab niya, Jane. Sultihi ko. Nahugba pag-usab ang imong pagbati ngadto ni Cesar. Sultihi ko stinod. ikaw na mismong nag-ingon ako. Gituntor ako niya. Busa nga nung tugutan ko man ang akong kaugalingon. Nga tuntuhon niya pag-usab. Kung nasayod na kus matuod, dili ba? Nakatuon ka na gyud. Now, tell me, milampos ka ba? Nagpasabot ba nga, ang imong pahiyom? Sama siyang pagbuang nako kaniadto. Buangon ko usab siya nako, Harold. O kanaabot ko mabati gikan nimo, Jane. Makabaws na yun sa mga tao nga bidaog-daog na to. Let's go. Asa? I told you, sa akong lawak. Harold, hinay lang. You know I'm not the soft one. Hardcore is my thing. Harold, Wow, kapuha na si mong sampot, ha? Wife, Cesar. kung siya magsangpit na ko. Cesar? Harold, Wrong move, Jane. Kaya ipaniguro ko nimo. Ipaniguro ko nimo karon. Ngang akong pangan ang imong ipaninggit. Harold. Scream my name, Jane. Kilit. Harold. Scream my name! Harold. Salamat sa paghatod. I hope... Shit. May kanaog na siya. Madeline? Pawa sa ko agyanan. Ay, Nay? Cesar. Anak, kumusta? Daghang tag-istorya, Nay. Pero unahon sa anak ko sa Madilin. Milahos tingalo to si mong lawak. Halos kada adlaw ng bayhanang magbalik-balik din aron pagpangutan na mahitungod nimo. Adoon sa anak ko siya, Nay. Sige. Madilin? Come, baby. I miss you so much. Let's make love. No. Giklaro ko na nimo. Nga dili na ko Madilin. Walay kapaingnan pa nga itong relasyon. Madilin. I miss you. Madilin, unsa ba? Unsa ba? Ayoko po ni. Kimingaw na kayo ko. Hunugan na ka na. Yan o. Kay masuko siya? Kinsa? Wa ka gani makahatag na ko siyang pangan. O giunsa nimo pagsiguro nga mahal ka usab sa maong babae, Cesar? Magkadiyot ra kayo ka mong nagkauban. Imposible nga gugma na ang gibati ninyo sa usag-usa. Nakasiguro na ko. No, baby. Baby, look at me.
Mga bata palang tanga nag-upan na ta. We know each other for so long. Nasuhito na ta sa atong mga batasan sa sagusa. Okay, manghagis man ko. Dili na ka na bago alang nimo, di ba? If I am sweet, you know that is true. Pero sa maong babay, wa ka masayod kung pagpakaringon lang ang iyang gibuhat nimo. It could be nga, duwa lang gihapon kini alang niya. Samtang diri na ako. Hey, baby. Baby, look at me. Look at me. Mahal ka. Og nasayod kang wako'y laing lalaking gimahal sama ni ini. Ikaw lang, Cesar. Og nasayod ka kini ana. That's why I am willing to forget everything. Madeline. I love you. I love you so much. Please. Feel it. Ambi ang imo kamot. Dere. Ibutang kini sa kundugan. Do you feel it? Alang lang nimo ang pinitik ni ini, baby. No. Ayaw kuha ang imong kamot kay kaniya. Move it, baby. Squeeze it. Ano? Don't you like it? Mao kini paborito nimong kumuton nga parts sa akong lawas, dili pa? My front and my behind. Karon ka na lang nga dili ganahan ini. Kaya ano? Mas nindot pa siya og lawas kay nako? Mao ba? Ha? Madeline. Is she better than me in bed? Huh? Pwes ipakita na ko nimo nga mas maayo ko. Madeline. No. Stop it. Kini hubuan ni. Pakiod ta nga mas maayo ko kay niya. Mas makalipay ko nimo. Hubuan lagin. Ayaw. Ani. Pasilo ako. Dili ko gusto pasakitan ka, pero... Mas mahal nimo siya? Yes! Pwes, mamatay siya! Madeline, pagsulti sa ta. Madeline, hunong siya sa paglakaw. Wati ka sa makita nga ingon anak hadlok, Cesar. And it pains me so. Giyatagan lang ko ng igong rason nga papason siya sa hingpit ng kalibutan na. Dili mo ka na mahimong buhaton ka, Jane. Oh, ha? So, Jane is her name. Madeline, please. Magbuhag ta sa maayong paagi. Dili mahimong maayo ang tanan nat unless mawa ka na babayhana sa atong dance, Cesar. And you know me. Madeline! Wait! Oh, shit! Madeline! Cesar, anak. Nay. Sa Rosa na hitabo ha. Nay. Nay, unsay akong buhaton. Namiligro ang kinabuhi karon ni Jane tungod ako. Jane? Si Jane ay ang babae nga sama og panagway ni Mary. Siya gikauban ako sa usa ka isla sud sa usa ka semana, nay. Mahal ako siya, nay. Unsa? Pero anak, si Mary. Nakita ko si Mary ngadto niya, nay. Anak, matod mo nakita mo si Mary nga niya. Kasa ato pa. Nahog ang imong pagpati nga niya tungod kinakita mo pagkatao ni Mary. Dili ba unfair nga niya, anak? Nagimahal mo lang siya tungod kay managsama silang panagway si Mary. Nay. Saon naman lang kung buhi pa yun ang imong asawa, ha? Unsay mong buhaton? Nay. Managsama kay silang panagway, nay. Gawas na lang away sunog ang pikas bahin sa iyang naong, nay. Apan ang ilang barug, ang ilang tingog, ang ilang lawas. Susama yun, nay. Unsa? Imposible. Okay. Sige, kumpadre. No problem. Mo sponsor ko sa maong event. Okay. Daddy! Oh.
Sige, kumpadre, sige. Magkita lang niya taugma. Basta count me in, okay? Bye. Dad! Oh, baby, unsay nahita mo? Ano na gina ka nasab? Si Cesar na ba usab? Ang imong problema? Mag-apila kay gayon tanabag kasulti. Nga paabutan na lang ang iyang pagbalik. He's back. Og... Unsa? Unsa imong gilakan? Gipasakitan ka ba niya? Nag-away mo? What happened? Buwag na siya na ako, Dad! He chose the chain over me! Chain? Animal. Gitunto ka niya uban sa laing babae? Nagigbuwag na si Cesar na ako, Daddy. Dili na mahinayon ang among kasal. Then, good. He was never good for you, baby. No! I don't want anybody else gawas ni Cesar, Daddy. I want him back. I want Cesar back. Kaya kung dili magpakamatay ko. Don't you ever do that, Madeline! Pwesta bangi ko. Kung dili ka gustong mawa ko. Si Jane ang wadas sa among dan ni Cesar. I want her dead, Daddy. Madeline! Do it, Dad. Patya siya. Sa'yo na kanaalang ni mo, dili ba? Kinahanglang mamatay siya.